Gi. Sige. Lagon ang Ginoo sa tanang panahon. Mag-aawit ta karon o mga pagdahig sa atong buhi nga Dios. Itong tahon na mahigugmaon ka. Paliwala sa kainit sa panahon. Init. Higugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang kanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy yun mapasalong ka, walay sa makanimo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy yun mapasaylong ka, walay sa makanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo lawom pa sa kadagatan. Ang gugma mo gusto pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako Diyos kahibulungan. Ang gugma mo, ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo lawom pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako o Diyos naibulungan. Lagon ang Ginoo sa tanang panahon, mga igsoon.